Laing hugna sa illegal nga drogas ang gipaubos sa destruction sa PDEA pinaagi sa pagsunog sa crematorium. Aniya ang report. Mao kini ang shabu nga mitimbang og 1.3 kilos nga nagkatidad og 12 milyones pesos. Apil sa gisunog ang mga marijuana o ubang kontrabando nga nasakmit sa PDEA o PNP. Gipresentar una gini sa Kimes isip ebidensya sa wapa sunuga din ang kalihukan kitambungan usab sa kapulisan, Department of Justice ug ubang mga partner agency. Ang ato ang methamphetamine hydrochloride o shabu mo timbang og around more than a kilo. Yang atong marijuana is more than 21 kilos plus ecstasy and kaning expired medicinal drug. Sumao ni Director Levi Ortez sa PDEA-7 nga dunay pagtugot gikan sa korte ang illegal drugs destruction. Gusto nila ipakita sa publiko nga gipangguba ang nasakmit nga mga kontrabando. Kini nunod sa pagduda nga adunay pag-recycle sa drugas ug labaw sa tanan isip pagtamod sa kamanduan sa presidente. Gipasabot sa opisyal nga kinahanglang mosubay sa proseso ang pagguba sa mga illegal drugs nga gikan gyud sa korte. Niadto miaging buwan gisunog sa crematorium ang 11 ka kilong shabu. Muna siya na-approve sa court, no? Kaya as much as we would like to destroy all evidence na nasa court karon, pero wala pa man gud siya ma-aprobahe kay pending pa ang kaso. So kanila sa ang atong masunog. Pero sunod-sunod na ni ang atong destruction. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.